Duha na lang ka buwan hapit na makabalik si Cebu City suspended Mayor Michael Rama sa Cebu City Hall. Murag daghan na ang nakulbaan ani og sugod. Ang ubang mga tawo ni Mike Rama murag nibali na magsugod. Ang ubang mga sinaligan ni Mike Rama sa una nag-aliluya naman ngadto kang Governor Gwen Garcia gani atol sa Pasigarbo sa Sugbo. Uban nga mga sinaligan nga mga trabahante ni Mike Rama ni suportan ni Gwen Garcia nga anhi sa Cebu City Sports Center ipahigayon ang Pasigarbo sa Sugbo mga kabombo. Apan dunay mga pangutana kung tinuod ba nga makabalik si Mike Rama sa Cebu City Hall or basin dayon-dayon na kini iyahang pagka suspenso mga kabombo. Doon naman ko'y mga tao nga nagsigi og follow up sa kaso ni Mike Rama didto sa Manila aron dili nagyud makabalik si Rama sa Cebu City Hall. Sa pangutana kung unsa kahang kasuha ni Mike Rama nga subling makapasuspenso niya, kana maoy di pata makatubag. Tungod kay ang ombudsman ragyod maoy nasayod sa tanan. Dunay mga espekulasyon nga basin human sa 6 months nga preventive suspension mao na pod ang penalty. Mao na pod ang penalty o silot sa iyang yatubang nga kaso. Kana maoy di pata makatubag tungod kay ang ombudsman ragyod. Ang ombudsman ragyod maoy nasayod sa tanan. Apan kung pananglitan magkabalik si Mike Rama sa Cebu City Hall, dako akong pagtuo nga dili na gyud kini makighugoy-hugoy ngadto kang acting mayor Raymond Garcia. Tungod kay daghan kayo og giusab si Raymond Garcia nga wala makalinya sa mga programa ni Mike Rama sa mapananglit flag racing sa Cebu City Hall. Sa una, ang flag racing sa wala pa masuspenso si Mike Rama, 2 ka oras. Magsugod alas 8, mahuman alas 10. Patukaran pag jingle nga Singapore like Cebu City nga wa gyud makatabang, wa gyud makapalimpyo sa sapa. Ang kining jingle nga permi ipatukar sa flag racing niya. Sayawan pas mga empleyado, mga kabombo. Tag 2 ka oras ang flag racing kaniadto. Apan karon 20 minutos na lang ang flag racing. Human sa flag racing, manood dayon ang mga trabahante sa opisina, sugod dayon og trabaho. Unlike kaniadto 2 ka oras, makuhaan og 2 ka oras ang ilang trabaho kay taas kayo ang programa sa flag racing na pay istorya nga taas kayo nga way unod. Ang pag-abi-abi ni Raymond Garcia sa CPA og sa MCWD og sa provincial government nga puros kontra ni Mike Rama. Ang kining paglahugay sa pipila ka mga department heads sa Cebu City. Ang kining pagpagamit ni acting mayor Raymond Garcia sa Cebu City Sports Center alang sa Pasigarbo sa Sugbo. Ang kining preparasyon ni Raymond Garcia alang sa sinulog nga anhi ipahigayon sa Abiliana. Kining tanan ug uban pa wa gyud malipay sa Mike Rama ani. Apan ang pangutana kung makabalik ba? Kung makabalik ba sa Cebu City Hall? Akong hulman ang gisulti ni Governor Gwen Garcia, abangan kuno ang susunod na kabanata. So atong atngan og unsay mahitabo sa umaabot mga kabombo, makabalik ba or dili? Kay kung makabalik si Mike Rama, murag aligre ang mahitabo diri sa Cebu City Hall. Unya si acting Mayor Raymond Garcia, doon ang mga gipang-usab nga tan-aw niya murag dili man ni practical, dili man ni logical. Murag, like for example, kanini ang uban nga mga tao nga naay transaction sa Cebu City Hall, dili makadirekta og adto sa ilang tuyo, kay ang ilang tuyo, ang trabahante, tuwa pa sa ubos kay nag-flag racing pa, makuhaan og 2 ka oras ang trabaho sa mga trabahante, kay maminaw pas taas kay programa mga kabombo.